Hello mga Surigao nung kung nag-viral bito kang UUS bito mga kaigsuunan sa Jar BBQ. Ako isa sab ko ka customer ni dyan no, sa dire sa Surigao. Ikasulti gud na ako sa Surigao nun. So far kayo sa Ginoo na nangaon kami sa ila. Ya mga na daot tamo lawas, ya na daot tamo dyan sa pagkaon ni Yoyoys. Ito lamang si Ja to nag-viral ko man na timingan baga na nailatag kaon sa lain tapos naatuwalan dito na kaon kang Yoyoys dito na epekto ang ija pagkaon mo na ang epekto sa ija na dili si Yoyoy sa pasinlan og di man gud man na tanan perpekto ang maligya sab sa ato no sa Boulevard tanan display nila estado man tanan Sa tanan no. Especially itong si Sir ug si Ma'am nga nag-concern about sa akong baligya, especially sa chorizo, sa tinaiyag gi-mention og ang puso. Actually po kanang chorizo ako ra pud siyang pinalit diya sa mga meat shop, og kanang puso diniliver ra pud na sa ako ihatod na diri sa ako, tapos ako na magbaligya. Wala pud ko kahibalo og unsa pod ang pamaagi nila pagluto, pagunsa. Basta ako secure ko ana kay how many pila na pud ko ka years nagtinda og mga ingon ana nga iparis na ako ra gyud ang puso sa barbecue. Moy akong naandan. mo na mga Surigao nung timbang-timbangon nasa problema ba ang kaimtang ko man ni Yoyoys kung angay ba i-close ang tindahan, angay ba siradaan dadon ritso yung daspat man dadon siradaan man dadon nila ang ija negosyo ni Yoyoys ting kuno ka ting ano pa ting kusog ang negosyo kay ting angat na ting pista ilang tonta na taga pa ng chance si Yoyoy na ipa-open ang pagbalik ang tindahan mura na mga kaigsonan na ako ika-sulti ika-share na ako sa ato mga Suriganon no